Mag-ampo kita. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.